Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Dito, matod pa sa atong labaw. Daghan ang nangita nato nga mga pulis. Ug matod pa niya, nga sunda nato bisag asa gatong ginganlan og Rinaldo nga mo'y tag-iya sa jewelry store nga atong gikawatan. Kay naa ko na say lig-on nga ebidensya. Unsa boss? Naday mga hidden CCTV kamera sa ilang bahay. Ug naklaro sa CCTV ang atong mga naong. Sikat na dito ini boss. Sikat na ta. Sikat. Imaw ka ba kung sa ipabuhat sa tong labaw? Unsa man boss? Sultigo. Kay ato na ang buhaton. Pagkahinay baya ining jeep na akong sakyan ko. Nagpaabot na turo na ako sa Inday Obre. Kaya sab na akong nakamata ko eh. Saon, niintan pa magugtagay sa akong mga kamadji. Hala, libagting lang ako cellphone. Dili na nila ako tumagong. Naarabay mga ka mga lalaki na naglingkod sa mga anak. Mga snatcher mga dagway. Ay, bahala na. Magpakaaron ingon lang ko nga dili ang akong cellphone ang nabagting. Ulay, Ay, mo cellphone bagteng? ha? Ay, wa man ko'y cellphone dong. Og mahimo bayaw paglulan nako kay mas tiguang pagkagnaong nako. Suko ka ka tinaw tiguang ka. May cellphone mo. Mirabag, Ay, wa man ko'y cellphone god. sabi na sigsiga na lumba. Oh. Uy, misiga mang inatay. Bira. Digya ko na kayo tao drang ko katilang sina. Ay! Uy! Dal. Anong dal kay bamba ka dal. Uy! Ay! Wala ka. Ay! Ang akong cellphone! Tabang! Mananabang! Nakabantay ko boss. Nakabantay ko. Murag di ka ganahang musulti na ko boss. Kung unsay gisugo sa tong labaw nimo. Unsa may apil gyud ko ana o dili. Klaruhon ko na eh. Sa mga di ka kahuwat. Ha? Kahuat man. Patriling man ka. Mura magkakatong kanhi senador. Triling-ling-ling. Patriling ka, boss. Oy. Umura sa kakatong akong kuan miga nga. Engengeng. Ngita lang kong laing grupo, oy. Boss. Nga naman siya man ang imong mga mata. Hala, sige. Sultihan lang tika. Kana, marag-arang na. Iyon siya nga hatagan taniyag skits asa na tumakita ang tag-iya sa jewelry store. Ana siya? Pamilya di ay niya ang atong gipamatay, Pito. Unsa? Bawas mo kagsiga ng mata ni mo buwanga ka. Sige ginindaan, boss. Sige ginindaan. Way unay lang, boss. Way unay. Daan naman ninda kung akong mata. Imo ba yan ay insulte, boss? Rinaldo angan sa atong misyon. Rinaldo. Oh, Rinaldo. Di sana Rinaldo Arellano? Dili. Ayaw to. Kinsa mo na siya, boss? Delikado to. Kinsa mo na siya? Naglisod na to ginawa. Dili, boss. Kutasan na to. Ana naman to akong miga, boss. Katong akong miga ni kaning miga na mo ni kaning Rinaldo Arellano. Migo mo to nago, boss. Ana tungan lang kanang klita tumday. Nga bisita siya magdala siyang prutas. Ana siya, boss. Ana siya. Ay, kabugo ba ni mo, Pito? Pinamagka-stress magkabuhanga ka. Abo ganin ang utahan na ako. Kay, wa ko kailangan ng giingon ni mong Rinaldo, boss. Oy! Oras na. Aron papahuwayon na mo si Rinaldo. Murag, nagka-close nagbalik sila si Aida. Nga usa kasakop nga traidor. O si Rinaldo. Baya, mamiligro ko ini. Kuyaw og musulti si Aida. Nga ako ang ilang labaw sa sindikato.
Baya, tawagan ako si boss. Aron sa inyo na, mabuhat na nila sa taling panahon ang misyon nga akong gihatag kaniya. Kinsa si Rinaldo, boss? Kinsa? Moningan sa tagiya sa Jewel Restore. Ug iyang pamilya ang atong gimasakir. Ha? Iya tong bahay ang atong gisod ug atong gikawatan. Unsa man, nakasabot ka, ha? Makals, suko. May pagwak ko ni ulit din eh. Nampak magka-stress ka. Ayaw lagort, boss. Ayaw lagort. Ha? Asa na ito makita ka, Ronaldo? Nama ba siya nagpuyo sa yambay? Taro nga, naglisupar ba kong ginawa buwan nga ka? Sorry, boss. Napa? Itchke, Tetski. dili Hong Kong. Hantod ka ron. Oh. Napay nampak. Mayo. Uy. Boss, nganong gitiunan ko nimo? Boss! Boss. Relax, boss. Chill lang, boss. Naunsa man ka, boss. Dali magkamasuko, oy. Nindot naman kang pusilon, uy. Magkalagot ka. Imki ko, boss, imki. Ayaw. Imong cellphone, boss. Ni bagting, boss, oy. Ala, tide. Tubaga na yun, boss, oy. Tubaga na yun. Pidka ni mo. Ay, Kalma, Makals. nawa na nung kong ginate. Kalma, Makals, boss, Makals. Makals. Ikotasan pa ko. Ginawa sa kong kamay. Ginawa kamay, boss. Kana, Ay, boss, kong kana. dali-dali ah. Oo. Ay, kong dali-dali ah. Oo. Hey, nampak. Uy, ang atong labaw na nawag, ang atong labaw. Tubaga na yun. Ay, lalagi kong dali-dali ah. Pag hinampak, bayan ni mo. Hilom na diha ng basilya, oy. Ganina na kong nahibaw ni mo nga wa kay cellphone. Gusto na si mong paghilak, oy. Wa pa ko kahubsi sa akong mga luha. Ang basilya ba yung taon? Pila ka baril man ang imong luha ng basilya? Ay, paghilabay, agapito. Ay, Sir Vicente to. Naguol na ba ako sa kong cellphone na? Naguol yung kong maayo, agapito. Inutang to na ko ang kwarta ni Obre. Nakadata pa kong usa kadatahanan to. Ha? Ay, kabalaka lang. Ako'y mahangyo ni Obre nga. Nga dili na lang ko pa Byron? Ha? Di na lang? Byron, oy. Aw. Pero, di lang ka dali-dalion. Oh. Tunas ka. Sabi na kong dili na lang ko pa Byron. So, kinuha niya. Lipay po ka. Okay na ka ng Basilya? Okay na ko, Day Obre. Og salamat sa mong pagsabot, ha? Ay, anugon kay itong cellphone nada. Bago pa in taon kaayo to. Sagdi na lang nang. Ini ka impas nimo sa giutang nimong kwarta. Pautangon lang ti kag balik aron makapalit kag laing cellphone. Okay? Okay kayo, Day Obre. Kada adlaw nga, daghan mo anhin mo dinis kan anan ni mo, Obre. Nagkaling-laing customers nga mga on. Gikaloy ang taon ni Lord Agapito. Agapito. Ni si Sir Ray, oh. Iya man ang sakinan ng bag-o ni Parko. Ay, salamat! Ako rin ihatag niya. Hatag ko ni balik niya ang USB. Hindi ko gusto nga masukong na ako si Lala Dolor. Hi, Sir Rinaldo. Hello, Aubrey. Mukaon ka, sir? Unsay orderon nimo, sir? Katong gihapong pochero, Aubrey. Okay, sir. Wait sa kanit, sir, ha? Karong gabi, kuhaan ko na si Aida dito sa opisina ni Chief. May okay na siya nga sa amo na lang siya mapuyo. Mayo kay niya ka, Papa Ronaldo. Uy, Agapito.
lingkod ko pa ha. Oo. Ako ning ibalik nimo pao. Oh, kini. Nga naman, agapito. Ingon wala dulor nga ibalik ko nimo ang USB kay basig maamong mi ay ni. Mao ba, agapito? Nag-uul ka pa? Ikaw ang akong gihatay ganyan. Kaya ko kung pagsalig niyo, agapito. Oh, sakto siya, laladulor niya. Mao niya mo ini. Papa Ronaldo. Sir. Iyan ang imong gi-order nga puchero, sir, oh. Init pagid kaayo ni sir. Bag-o pagid kaayo ning loto. Serious man ang duha nga nagsultihan ay? Unsa kay sekreto nila ni si Rinaldo ug Agapito ay? Ay, madiid ko be. Chikadora baya ko. Dili lang ko magpasabot nga naniid ko nila. Bright na ba ni si Agapito da? Dali king makabantay. Magpaduol ko. Paduol ko gamay nila. Kunuhay, manghipos ko sa gikan-an ni si Rinaldo. Be, paduol ta gamay. Okay ra, agapito. Oh, ambil na be. Dira pa Ronaldo. Happy Valentine's! Ay, ginoo ko! Ang tabang! Tabang! Hida si Sao agapito! Pero dili ka maigo! Hida! Oh, Papa Ronaldo. Kinsa man ning mipusin ako! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!